Wow! Kagana sa na drone no, tabila kan drone karon. Magpalit sa kog drone uy. Magpalit sa kog drone ba para kagana gyud sa mga view. Dire ka. Lulagon? Oo. Dire ka ingkod ka na. Nagkaon, nangaon na mo? Kumo nangaon ba sure ko? Ano. Nagkaon na, wala nagkaon. Hi guys. Kaon og beer. Paigo mo di mo magkaon na namid ang isda didto. Grabe. Pagkagana. Picture ko dito. Bakatil. Kaya background yung dulagon. Taga dinaga to pero karon ko kalaag din lapita. Puro tay trabaho. Okay taga nga dato ora ba? Oh, next contestant. Lag-lag na yun. So mo na guys, dili mi sa Ano sa buwan. bata magasagyan ni kunani Bulawan. Na pa vlog so mo na guys. Mo na siya ang blubagon karon pa ko nakaanihan na dida pita ba? Oh, muna yung vlog ni Ashley. Dog, sabihin mo sa kanya. Oh, gana kayo guys, di mga bato-bato. Dog, sabihin mo sa kanya. Sige, Iba yung lasa ng tubig dito. Iba yung lasa ng tubig dito. Natabang. Yan. Balat. lalo na sa lake bababo. Lalo na doon. Salt water yan ano. Sa tabang. What kind of water is that? Mineral water. Dahil ko makaday. Si Barry duot ko. Portion din ng tabang nito. Sige, ready, 1, 2, 3. Sige pa. Isa. Ito na stirang. Isa pa. Tuwa na stirang. Talikod. Talikod. Sige pa. Go. Nakawin.